Ilang ipaambit ang kamatuoran ug maglakaw sila uban kanako. Malakay Kapitulo 2 versikulo 6. Kining maong bersikulo mao ang tubag sa pangutana kung unsa man ang mga kalidad sa maayong sulugoon. Una, ang mga maayong sulugoon musabwag ug musangyaw sa kamatuoran nga nagpunting sa kaluwasan para sa tanan, kaluwasan para sa unsa man, kaluwasan sa ato ang kalag. Ug ang atong ipasa kompletong kamatuoran, dili nato punan, dili nato kuhaan. Ikaduha, ang mga maayong sulugoon maglakaw uban sa Ginoo. Buot pasabot mubuhat ta sa mga maayo ug matarong, dili magpakaron ingnon ug dili mapahimuslanon mga kaigsuonan. Kitang tanan gitawag sa pagkapari, pagkaprofeta ug pagkahari. Ang pagkahari para ni Hesus mao ang atong pagkasulugoon, kay wala man siya minganhi aron alagaran kundili aron mualagad.